Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 2, giuluhan og ang mga panahon makapahinam. Bahin 1. Ang atong teksto makita sa Daniel 12:4. Apan ikaw, o Daniel, imo ang tinago ang mga pulong, ug takpi ang basahon bisan pa hangtod sa katapusan. Daghan ang mudalagan ngadto nganhi ug ang kahibalo mouswag. Kapaglaom, ang Amerika sayo nga bahin sa ika-19 nga siglo, matod pa sa manalaysay nga si Ernest Tanden, nahubog bahin sa milenyo. Ang mga Kristohanon sa nagkalain-laing mga grupo nagatuo nga sila anaa na gayud sa ngilit sa gingharian sa Dios. Ang makalilisang og distroso nga linog sa Lisbon ni adtong 1755 nakadala sa mga huna-huna sa kadaghanan ngadto sa topiko sa katapusan sa kalibutan. Apan ang pinakamahinungdanon ang gikan sa panghitabo sa revolusyon sa Pranses ni adtong tuig 1790. Ang kagubot nga sosyal, politikal ug relihiyoso nga panghitabo nakapahinumdom sa katawhan sa paghulagway sa Biblia mahitungod sa katapusan sa kalibutan. Ang bayolente ug pagkadako sa kalamidad sa Pranses nakapatutok sa mga mata sa eskolar sa duha ka habig sa Atlantiko ngadto sa tagna sa Biblia sa Daniel ug pinadayag. Sa piho nga katuyuan, daghang mga tinun-an sa Biblia nakamugna dayon og kaikag sa panahon sa mga tagna og sa tuig 1798. Niadtong Pebrero sa tuig ni Berthier, ang general ni Napoleon misulod sa Roma og nagtangtang kang Papa Pius VI gikan sa iyang trono. Busa ang tuig 1798 alang sa mga eskolar sa Biblia nahimo nga sukaranan alang sa pagdugtong sa sekular nga kasaysayan diha sa tagna sa Biblia. Sa paggamit sa prinsipyo bahin sa tagna nga ang usa ka adlaw katumbas sa usa ka tuig, kailangan nakita ang pagdakop sa Papa ingon nga ikamatay nga samad sa pinadayag 13:3 ug ang katumanan sa 1260 ka tuig adlaw nga tagna sa Daniel 7:25 ug pinadayag 12:6-14 ug 13:5. Ang mga eskolar sa Biblia sa sulat ni Sandin nagatuo nga karon aduna sila'y tukma nga punto sa matag-anong pagsunod sa panahon sa pinadayag og Daniel. Ang uban kanila mibati og kasiguruhan nga ila na karong matiman-an ang ilang kaugalingong kahimtang sa pag-abli sa pagkatuman sa matagnaong pagsunod-sunod sa propesiya. Sa katapusan, daghan ang nagsugyot nga ang propesiya sa Daniel 12:4 nagduol na sa katumanan. Sa unom gatos ka tuig sa wala pa natawo si Kristo, ang propeta nagsulat, apan ikaw o Daniel, himo ang tinagwang mga pulong, takpi ang basahon, bisan pahangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan ngadto nganhi ug ang kaibalo mouswag. Tungod niya ang pangitabo sa kalibutan, daghan na karon ang nagtuo nga sila na iabot na sa panahon sa katapusan. Ingon sa wala na hitabo kaniadto ang mga mata sa mga tinud-an sa Biblia sa tinuoray ng dalagan ngadto nganhi bahin sa mga tagna ni Daniel. Samtang sila nangita sa labaw pa katinaw nga pagsabot bahin sa mga paghitabo sa katapusan sa mga panahon. Ang ulahi nga bahin sa ika-18 ug sayo sa ika-19 nga siglo nakasaksi sa hilabihan kadaghang mga libro nga gipatig kabahin sa tanan tagna sa Biblia. Ang tagna sa Biblia natuman. Dili lamang ang mga tawo nga nagsusi sa mga sinulat ni Daniel nga wala pa sukad hitabo. Apan ang kahibalo kabahin ni adto mga tagna paspas nga miuswag. Mao kadto ang panahon sa kahinam. Kapag laom, ang mga tagna ni Daniel hinahinay nga naabot sa iyang katumanan. Ang mga eskolar sa Biblia nagatuo nga anaa na kita karon sa panahon sa katapusan. Busa atong paningkamuton nga andam ang atong mga kasing-kasing niining katumanan sa panahon ni Daniel nga ginaingon panahon sa kahinam. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit, kami nahibalong nga naa kami sa katapusang panahon. Sa dili madugay, ikaw mo pakita sa ikaduha. Kami nagato nga dili mo kami pasaglan, labi na gayud sa mga makalilisa nga panghitabo karon sa ngalan ni Hesus. Amen.